Pipila ka adlaw sa dili pa ang bagong tuig atong susihon nakahimtang diha sa South Bus Terminal. Pinagi sa live report ni Femari Dumabok. Fem, kumusta diha? Yasla ni mga oras di pa kay dasok sa mga pasahero dinisod sa Cebu South Bus Terminal. Gani ang pipila sa mga benches o mga lingkurana dinisod sa Terminal Lounge ang bakanti pa. Apan gipaybaw ni Carmen Quijano, ang manager sa Cebu South Bus ug North Bus Terminal, nga gabi pa lang sudlan ko nagbantayan na ang dagsa sa mga pasahero. Daghan usab kang ganihang buntag ikumpara karong hapon. Gibanabana nga ana-ana sa kapin 3,000 ka mga pasahero ang niagi dinhi sa Cebu South Bus Terminal padung sa habagatang bahin sa probinsya sa Subo o palabang sa lain pang probinsya. Dugang sa management nga wa usab angay kabalakan ang ubang pang mga pasahero nga mopadung pa dinhi sa terminal kay 24 oras nga dunay biyahe ang pipila ka mga bus company. Sa kinatibukan ang CSBT nga dunay kapin sa 500 ka mga bus nga musud gawa sa terminal aron sa paghatod sa mga pasahero. Hinon gingon nga usay aduna gipaglangan sa pag-abot sa mga bus tungod usab sa mga nasinating traffic sa nagkadiyang kalungsuran ug syudad. Hinungdan nga malangan gid usab ang pagsakay sa ubang pasahero. Advice sa CSBT management sa mga pasahero nga gustong mobiyahe ug magsugat sa bag-ong tuig sa tasatag sa nila ka mga probinsya nga mas maayong travel light lang. Ug kun mahimo wala nay laydad-on pa nga mga bata ilabi na mga masuso. Hinuon ko na aniya na kana sa sud sa Terminal Lounge ug aduna nay ticket. I-prioritize nga makasakay ang mga senior citizen, MABDOS, PWD ug mga hamtong nga dunay dalang mga bata. Be responsible nga traveler. Kiniusab ang pahimangno. Adunay mga daghang mga security guard ug nakaplastada usab ang pipila ka mga sakop sa kapulisan apan gihangyo ang mga pasahero nga mauna usab mismo magbantay sa ilang mga kaugalingong mga gamit. Ang kapulisan nga ania sa terminal hangtod na sa Enero 4 ang pagbalik usab sa mga pasahero sa dakbayan sa Sugbo. Gipaabot nga karong gabi ilan sugod na usab sa pagdagsa ang mga daghang mga pasahero dinhi sa South Bus Terminal ilabi na nga holiday ugma og long weekend na hangtod na usab sa January 2. Samtang lan gipaybaw usab sa CSBT management nga ilag pagbanabana nga suka Disyembre 23 hangtod ganihang buntag ana-ana sa kapin sa 60,000 ka mga pasahero ang nidagsa nanukad gikan dinhi sa Cebu South Bus Terminal padung sila tagsa-tagsa ka mga probinsya. Samtang lan, dugang seguridad pa ang gipatuma dinhi sa South Bus Terminal human nga kagabi pasado alas 7 sa gabi adunay napalgan nga masuso ko 9-month-old nga masuso nga patay na diha sa usa sa mga CR dinhi sa Cebu South Bus Terminal. Padayon pa karon ang investigasyon sa kapulisan o sa CSBT management kung kinsa ang responsable sa pagbilin sa maong patay na nga masuso diha sa usa sa mga CR dinhi sa Cebu South Bus Terminal. Lan? Okay, daghang salamat, Femari Dumabok.